Kasakit sa akong tiil og linakaw eh. Paita gid ang peak hours na mo uli. Uy, kilisod kang isa ka eh. Salamat na lang intahan. Kinabot na ko sa bahay. Julio! Julio! Ano na si mama? Mana, usan sa papa mo? Wala siya maglihok na. Ganyan ako ng sigig pukaw niya. Pagtawag kong ambulansya, dali! Sorry, pero dead on arrival ni mong Mr. Ma'am tumulog i-atake. Unsa? Kili! Julio! Ma, sige na. Kaon na. Pila na kaadlaw mo kay tarong kaon. Babala ka na kay kunin mo. Nak! Ma, nakasabot ko ni mo. Pero unta, dili na mo pasakta ni mo kaugalingon. Lisod mo sad para nako nga. Wala si Papa pero sa ako naman. Wala naman tabahin mo. Nawato na lang ginato nga wala siya, ma. Isa, anak! Ay, pasagdi na lang sa nga magsigigila imong mama. Mas maayo man ang makapabagawas na iyang gibati ba? Nabala ka man gud ko. Kaya na lagi na sa imong mama. Wala ba irang mga adlaw oy, maka-move on na ang imong mama. Hinay-hinay na akong nadawat na ko eh. Apoy masad yung magsigit ag hila ko eh. Kapoy gid, ma. Kay bawa kag unsa akong gihunahon na. Nakaya gani na ako itong panahon nga gibiyaan ko sa akong ex nga grabe na ako kamahal. Kaya sa gini na ako karon. Ang imong greatest love, ma? Oo, anak. Mo to'y pinakasakit ka nahitabo sa akong kinabuhi. Ikaduha, kani kang papa ni mo. Basta, ma. Kung maabot man gani ang panahon nga ma-in love kag balik, suportahan ti ka. Salamat, anak. Anything for you, ma. Imong kalipay mo importante para nako. Ay, maayo kung mo na, oy, at least makuha-kuhaan na sa lang imong kabalaka sa imong mama. Kay lately ra ba, murag nabiyaanan ni mo imong kaugalingon, no? Ngano makaingon man ka, ana? Kaya ang tud karon, wa pa gyud ka makauyab, luoy kay ka. Amaw, wa pa na sa kuna uhon na, uy. Mao ba? Unyag na ako'y palailan nimo, okay ra nimo. Kinsa man sa kuna na? Basta, sure kung nga makagusto ka niya, huwag ka mong duha ang akong gitupo kay taos rin na siya nakauyab, ug buwan na gyud na mausbi pa hangtod karon. Ako yatag imong number niya ha. Unya, pagkita dahil mo ha. Ay, bahala ka. Nag-text na siya. May anak ko sa restaurant. Ayay, traffic ka ba kayo da? Yan na ako si replyan. Ay, nagabot na ako sa restaurant. Asam ka siya? Nagsulob siya ito mga polo. Kanya, white na pants. Mao siguro to ay.
Siya raman itong upulo niya, white of pants din eh. Kain pa. Puro gidaran naman na. Kaamaw gid ang bayuta ay. Akong tawagan, Bi. Hala, no! Bakit mo mag-ila-ila? Mo-reklamo na ka? Bisan pa ugwa kami mag-ila-ila, ni sulti unta kang daan niya, idara na siya. Uy, nga nung man di ay gidaran, ha? Unsa may naan, ha? Dili ko ganahan, uy. Di pa lang may magasinabot, anak. Ka-awkward ka, ano? Hindi lagi, no? Sige na, sige na, sige na! Doon na na, kaya nagpaabot na ni mo! Go na! Recorded by X Thunder Gaming. Salamat nga dito nga ka, ha? Ha? Nagtuo mo ko nga dili ka buduol pagkakita ni mo nga tiguang na ko. Mao mo gid permi mahita mo. Dili, uy. So, wa ka gid magduha-duha og duol? So, tilas tinuod. Kay makasabot ra mo gid ko. Naanad na siya ko. Ikapila na ko nga wa pa nga. Ug salamat kay ikaw nipadayon ka gid. Wa gid ay masayo pag imong friend. Buotan ka. Dili ka sama sa buwan. Mao ba? Sorry kung mao na imong gidangatan. Basta kung mauwaw kang makikuban ka na ko, kay basig kita rin itanahon sa mga tao, sumili lang ko. Kay sa tinuod lang, mura rati kag anak. Sus? Pasagdi na sila, uy. Mag-enjoy ta karon na dili ta maguna-una kung unsa may kasulti sa mga tao sa atong palibot. Okay? Uyo na ka, nga nakauyom ka niya. Dili ko ka-feel nga idaran na ang akong kauban. Kaya abin mo, di ka ayo sa sabisag unsang butang. O gaan kayo akong feeling niya. O kung manguyab siya, imong sugtong. Tinuod lang, dili na uso na ko ang pagpanguyab. Wa gani ko kahibaw kung kamao pa baga ko ana. Pero gusto lang kong mahibaw ka nga ganahan ko nimo, Isa. Ampot. Pero gaan kayo nga kong feeling, diya nimo. Pareha ta, Hermie. Murag dugay na ito nagkaila. Murag natin something in common. Maugit. So, Sige. Para dili na ka maglisod o panguyab. Mangutan ako nimo. Ganahan ka nga magkauyab ta? oh, O kung mauna, kita na. tinuod? Uyab na ta. Salamat, girl. Pero, tagunahuna ko ba? Ha? Sa usa man? Okay ra ba ka ni mama no nga mag-uyab-uyab ko? Di na ni mo may baw ano, kung di ni mo siya ipailaila sa imong mama. Ikaw, no? O sige, ugma dayon. Ipaila-ila na ko si Hermie. Si Hermie. Hermie, ako Mama Sandra. Oh, Ma? Grabe kasi nakatutok ni Hermie. Sorry ma kung uwa ko magpahibaw ng daan nga may uyab na ko. O gidiretso na lang ka magpaila sa usag-usa. may problema, anak. Nice to meet you, Sandra. May naliwatan mo day ka, Isa. Klaro kayo nga na makaka. Kaya bisig kasi pasultiho, no? Naliwat ko sa akong amahan. Pero ang mo kagwapa, liwat sa mo, mama. Ay, noon. Magandang sa kuog snacks ninyo, anak. Okay, ma. Murag na niid ang imong mama ni Hermie. Uday, dili ko sure kung nakauyon ba siya ni Hermie o wa. Kaya syempre, saga pa lang naman sa mga edad, di ba? Mao sa dinoon. Unya? Akong sige nag-invite si Hermie sa bahay para makaila si mama niya. Para mahibaw siya nga mayong tao si Hermie.
Wa mo kay Judy ron. Oh, dili pwede anak na sa inyo? Oh, pwede naman sa dinuon. Apoy! Apoy! Gig-apoy! Naku sa kong kinabuhi! Wala naman din si mama, pero magkupok. Uy, boba. Sige, buwan ako karon dayo. Ma, sakto na, be. Hubog na kaayo ka, oh. Saba! Sandra, Nga nung di amang ka, ha? Ikaw! Ikaw may nakaingon, ani? Palayasan ang tawhana, Iza. Dili ko gustong makakita na niya. Anong sa ni Sir Mi? Sukat lang ito buang, hindi palaya si mama. Murag gold na kaayo siya. O murag wala si Kana sa mong relasyon. Wa kasi mga di Kana tungod atong itabua. di sad siguro ingon anak ka, mabaw og rason si Remy, oy. Maura may ako nakita nga rason. Kay gawas ato. Unsa man ko nila ing rason, be? Wa ka siya laing babae. Unsa? Panid ilang kaha, pangitag paagi nga masakpan nimo siya. Ako na siyang giteksa kung mag-out of town ko. Pero, wa ko man siya mo-reply. Ako siyang atong gawas siyang trabahoan. Aron ako siyang sundan kung asa si Padong. Timpa. Murag Padong, Mrs. Amo. Hindi ko nung siya. Kuya, hunong sa kuya. Nag-unsa man siya rin spy nga nabaw man siya ko. Or basin og wa lang siya makatawad sa akong text. Taon-taon na ako masudbi. Mura ba yun ko gikumbaan? 30 minutes na ka na diya sa gawas. Ano mo magkamusod, oy? Gikulbaan man ko, be. Sudla, oy, pamatubag na ng mga pangutana ni mo. Nakaw na! Oo, lagi. Sandra. Sandra. Ma? Hermie? Anak? Ikaw ang babae ni Hermie? Hermie, pahawa! Pahawa, dili! Anak, sorry. Ano man? Sa katagalog lalaki si Hermie, Jude? Siya ang akong giingon ng mga akong greatest love. O pasaylo ako, nak. Naibaw ako dun sa nagon si kamahal sa una pa. Pero mas mahal di ka. Mong ayaw kabalaka. Di na ko magpakita diya og balik. Undangon na namo ang among kabuang. O dili na sa ko gusto makigrelasyon pa niya, ma. Way si bisag pinsan natong duha ang makuha niya. Uwa. Isa, anak. Bakit mo sa akin ang iyong nakaraan? Bisan og gaytas love ni mama si Hermie. Pero wa ko makauyon sa buhat nga gilumpong niya ang buhan ni mama. Si Hermie nagpuli-puli o panawag na mo aron mangayo og pasaylo. Pero wa na bisag usa na mo nga na-entertain pa niya. Dini nilang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. May man higalan, kaagi ni isa na taga Biasong Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon ipangayo, awit nga nagalaan, kung alam ko lang. Kung alam ko lang na